Mga igsuon, aniya kita karon sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Matag tuig, ang unang duha ka Domingo sa Kwaresma, nagtug-an sa kinatibuk-ang kamatuuran sa tawhanong kinabuhi ug sa kinatibuk-an sa kasaysayan sa kaluwasan. Sa unang Domingo sa Kwaresma, ang pagtintal kang Jesus naghisgot sa tentasyon nga nasinati sa matag tao sukad pa sa sinugdanan. Sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma, ang pagkausab sa naong ni Jesus nagbutyag sa mahimayaong pagkausab nga maoy gilauman sa matag tao. Bisan pa ni ana, ang pagkausab sa naong ni Jesus maoy sumbanan dili lang sa unsay gitinguha sa matag Kristiyano, kundili sa iya usab nga inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kini nahimong tukmang lintunganay sa pagpanudlo nga gihimo ni Jesus. Una sa tanan, mahinungdanon kaayo nga alang kang San Lucas ang pagkausab sa naong ni Jesus nahitabo samtang siya nagampo. Usa ka gimbuhaton nga tipik og kabahin sa kinabuhing Kristohanon. Ikaduha, nakighinabi siya kang Moses ug kang Elias mahitungod sa iyang paglabang ngadto sa amahan pinaagi sa kamatayon, kabanhawan ug kahimayaan nga daan ang gibutyag sa unang panagna sa iyang pagpasakit. Ang mga tinun-an usab gitawag sa pagpas-an sa krus ug sa pagsunod kang Jesus aron siya makadangat sa kinabuhi. Unya, ilang makit-an ang himaya sa tao ug sa amahan. Kining maong pagpakita, mao lamang ang pasiuna ni anang himaya. Sa katapusan, sa pagkausab sa naong ni Jesus, ang tingog nga gikan sa panganod, nga nabati sa dihang gibunyagan siya. Nabati na usab, niining higayuna, nagmando nga pamatia ninyo siya. Ang mga tinun-an maudi ay sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtipig niini sa ilang mga kasing-kasing. Busa, diha sa pagkausab sa naong ni Jesus, makit-an nato ang tumong ug ang agianan. Kinahanglan dili nato libugon kining duha. Ang pagkausab sa naong ni Jesus maoy usa lamang kapaghunong sa iyang pagpanaw padulong sa Jerusalem. Usa ka pagpahulay niining iyang paglabang. Kita nga misunod kang Jesus, kinahanglang magmapadayunon hangtod sa katapusan. Human kita malig-on ni anang mahimayaong paglaom, ang atong dangatan. Ato kining pamalandungan karon. Isip Kristiyano, nagmaampuon ka ba? Imo bang gipas-an ang krus nga gipadala sa Dios kanimo alang sa imong kalig-on ug kasantos? Namati ka ba sa pulong sa Dios ug nagtipig niini sulod sa imong kasing-kasing? Hinumdumi nga luyo niining tanan, anaa ang imong gilaumang kahimayaan, kay alang niini ikaw gitawag man sa Dios. Mga igsuon puno sa kadasig, palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod nining santos nga misa.
sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo managa ninyo. Sige na. Mga igsoon, maginulso kita sa ato mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga isa. Nagakumpisa lang ko sa Diyos nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Bosa nga buya ko kang Santa Maria kanunay ulayn sa mga angel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninya kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, O Diyos, gisugo mo kami sa pagpatalingog sa imong hinigog mga anak. Pagka nang among kalag pinagi sa mong pulong, haron man malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Pinagi sa maong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhiyog hariban kanimo, diya sa kayo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan.